Good morning everyone. Mga igsoon na salamat kayo sa ah, karong adlaw amo atong updates sa ato ang ah, isip nga pagsangyaw no sa bulong diha sa Ginoo. Ah, Samtang nga dili pa ta magsugod atong hisgutan karon ang unsa gyud ang tawo ah, unsa gyud ang tawo dinhi sa kalibutan ug mag-unsa na lang gyud ang tawo dinhi sa kalibutan nagikan sa imong pagkatao hantod ngadto sa pagkatigulang hantod mga matay na lang ta ah ug unsa gyud ang ato ang nabatunon nga kinabuhi ug mag-unsa lang gyud ta dinhi sa kalibutan ug mag-inani lang mata mag mag magpahayahay na lang mga tao o ug wa bagi ato ang kapuntahan nga kanang dako gyud nga kana ang pinakalami pinakamaayo sa kinabuhi din sa tao nining kalibutan mo samtang no nga dili pa ta magsugod ato kining pasalamatan ang Ginoo ug magampo ta balaan og dalaygon kanamo nga Dios nga wala kay katapusan. Ginoo Lord God, salamat kaayo Ginoo ning adlaw nga imuha ka akong gitagaan og maayong knowledge og Lord ang mga pulong karon nga akong isaysay karon Ginoo Dios diha lang gikan kanimo Ginoo nga ang tama sa makabati ug makadungog niini ang akong mga pulong nga ako ang pagbaton nga gikan diha kanimo Ginoo dili kani ako kun dili imuha Ginoo Lord God nga kini mamunga ug mulambo hantod sa katapusan nga daghang mga kalag nga madala diha sa imong tiilang Ginoo Dios. Salamat Lord tingtag naa sa kabuntagon. Ako kini isalig ug pasalamatan diha kanimo kay ikaw ang Dios nga alagaran. Ikaw ang Dios nga tagiya sa akong kinabuhi ug usog ug gininhawa hangin ginhanggab kanunay nga mugaws ug lugwa diri sa akong ilong mga baba Ginoo. Lord, dalaygon ka sa wali katapusan, mayaon ka Ginoo. Among pasilunggan, pasalamatan pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Igsoon ko no. Ato dayon ning pagasugdan nato ni ang ato ang pagisgutan karon nga para nga ug unsa ta dinhi sa kalibutan ug ingon ani ra bagyud ta nga magkuan ta nga baliwala ra ug unsa gyud na ang gikan ang mga usog nga ato ang nabutongan karon. Sumala pa diha sa bala ang kasulatan mo. Nagasgot diha sa Roma 3:23. Atong largohon na lang ni mga igsoon kay aron dili ta malangan. Sumala pa diha sa ingon sa balang kasulatan sa Roma 3:23 nga nagaingon diha nga sanglit ang tanan nga nakasala ug nahilad ang tanan nga nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Mo na giingon diha sa Roma 3:23. Giingon diha sa Roma 3:23 nga wala gi exempted nato Ginoo mga igsoon diha sa Ginoo. Sanglit nga ang ato ang kagikan si Adan pa og si Eva gitagaan sila og dako kaayong kahiyunan diha sa Ginoo diha sa tanaman sa Eden diha sa gingharian sa Dios sa atong amahan nga tagiya sa atong mga puso. Gitagaan si Adan ug si Eva gitagaan sila dako kaayong pribilehiyo. Gitagaan sila og hatagan sila og maayo yung nga kanang maayo yung pagkuan sa Ginoo sa ila. Gibutang sila diha sa tanaman sa Eden, diha sa iyang gingharian, diha sa Dios. Dihatagan sila og nga taman diha sa makita sa ilang mga mata. Taman diha sa makita ilang mga mata, hayop man, mga tanom ug mamunga, sila tanan ang magaani. Sila tanan ang kanang pahimulos. O gitagaan sila maayo sa Ginoo, sa Dios diha sa gingharian sa Dios. Karon mga igsoon ato arang pagisgutan karon. Samtang sanglit sila nga si Adan ug si Eva gianha sila diha sa Ginoo. Gipapuyo sila diha sa gingharian sa Ginoo. Sanglit nga diha nang maong adlaw nga gitagaan sila og kanang pagsuway diha sa Ginoo. Ang unang yung gihatagan diha og pagsuway diha sa Ginoo. Si Adan ug si Eva ang gitagaan gyud og pagsuway diha sa Ginoo. Si Eva gyud. Nag-ingon diha sa ang Ginoo nga
Makakaon kamo diha sa tanaman sa Eden, tanan nga mga ah, tanom diha, pero kana ang gidili lang gyud diha nako diha kaninyo, kanang naang nay usa diha ka tanom diha gilaktor na to isa ka tanom nga kung mamunga na siya bisan pagod mamunga na siya dili gyud na siya ipakaon na siya ang bunga nga bisan pagani og makagunit kamo ni anang maong nga tanom nga mamunga ba diha niingon ang Dios nga diha mamatay kamo. Mamatay kamo. Di samtang no nga kana na ang nag-ingon ang Dios nga ayaw pagkaon ana nga kana na ang iyang bunga ug paghikap lang. Didid ang Dios sila sa Dios nga ayaw gyud paghikap ya kay samlit kamo kung mohikap mo ug mukaon mo ni anang bunga mamatay diha karon diha gyud kamo mamatay. Muna nga sa eksakto ganiya nga pagka kanang paghatag diha sa kanang balaod diha sa Ginoo diha sa iyang gingharian. Samtang nga si Iba nga nagasuro-suro diha siya sa tanaman sa Eden, nakakita siya og katong gidili lagi sa Dios nga katong naitanom nga mamunga nga gidili gyud di pakaon ang bunga. Din samlit nga dili ipahikap kay kung sabi mo ihikap ka mo mamatay ka mo diha dayon. Sus ini karon pag kuan gayon niya, pagkakita gayon niya sa buong bunga, kana ang testing siya dito, ug paduol dito sa bunga, dito sa duol anang mga kanang tanuma. Hinduol siya dito. Pag duol niya dito, diha may usa ka bitin. Nga miingon dito ang bitin. Unsa di ay babae? Kanang gidid-an kamo diha sa Dios nga pagkaon ining bunga ining tanuma nga kung mukaon kamo gidili gyud ni siya nga kani nga tanong ingon si Iba nga oo gidid-an kami sa Dios kay samtang nga makakaon ko ni kani aning bunga ha og nga masig makahikap lang gani mamatay kami diha dayon siya dili na mao ingon ang bitin nga gidid-an kamo sa Dios sa pagkaon ining bunga o paghikap niini. Gidid-an kamo sa Dios kay kani kung sanglit kamo nga makakaon ni ining bunga manggialamon kamo. Mapariha mo kaniya. Di nagkuan si Iba. Ning tuo si Iba. Di niingon lang bitin nga kaon kamo. Kay mapariha mo niya manggialamon. Ito nga gi-brainwash jud ni sabitin ang iyahang hunahuna ug sa iyang kasing-kasing. Moto nga hingkuha si Iba og usa ka bunga ug tulo ka bunga ug iyahang gikaon ang isa. Dayon pag-abot po ni Adan, iyahang gihatag ang katong uban pong bunga gipakaon. Ni samtang karon nga nagkaon sila, ilahang na tan-aw ang ilang kaugalingon nga hubo day sila. Una nga pag tan-aw niyang hubo sila, mao na nga na maging alamon sila. Na pareha sila nga naay maayo lang hunahuna ana. Din nagtan-aw sila, tan-aw nila kay naa naman sila mga murag maglain na ilang pamati sa ilang lawas. Tan-aw nila murag naa naman sila mga kananaang mga nakita nila nga dili maayo. Mao to nga nagkuan sila kanaang nagtago sila. Kay moingon na si Adan nga kuanan kun mi ani kasabaan kun mi ani sa Dios. Mao na nga samtang nga diha nga mibalik si ang Ginoo anang paghahapon na. Mibalik diha ang Ginoo diha sa iyang gingharian. Mao to nga wala siya kakita na sa ni Adan. Muto nga isang bisyang ingon ang Dios nga ingon ang Amahan nga tao asa man ka. Muto nga ingon intubag si Adan ingon nga nakamatikod ko nimo Ginoo. Nakakita ko nimo Amahan. Nga sa imong paglakaw lang nakita na dibati ako kadlok. Yung ganong ibatiun magkakadlok nga
Gisupag ba ninyo ang ako ang gisugo ninyo? Hingingon po si Adan nga ah, ang kani man gud si iba, iya man kung gipakaon, iya man gipakaon ang naambungan niya na sa tanaman sa Eden diya sa atubangan ini sa gingharian. Mo to nga sa diha-diha dayon nga ang Dios naka kuan ang Dios naka desisyon dayon ang Dios nga sila nga palayason sila diha sa gingharian. Muna nga didto nagsugod ang sala gikan sa ni Adan ug ni Eva hantod karon nga kita nga mga kaliwat nakabaton ta og sala. Ang ilang mga kasalanan kita mo'y nakapanunod sa ilahang mga kasalanan. Muna nga samtang gayo diha nga nakapanunod ta sa ilang mga sala. Muna nga nahunahunaan sa Dios, nahunahunaan sa mga nga para nga maluwas sila sa ang mga katawhan nga maluwas sila sa ilang mga kasalanan. Muna nga nagkahunahuna ang Dios nga si Ginoong Hesus nga iyang bugtong anak, iyang gipadala din sa kalibutan, ang iyang bugtong anak gipadala din sa kalibutan. Kay para nga ang mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon o kinabuhi nga walay katapusan. Kay giingon sa John 3:16. Makita diya sa balang kasulatan sa John 3:16 nga nagaingon nga tungod nga gimahal pag-ayo sa Dios ang kalibutan, gipadala niya ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan kay para ang motuo diha kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon ug kinabuhi nga walay katapusan. Nan karon nakita kay makasasala mo kita, wala mo giti exempted ni ining kalibutan na. Gikan sa mga tao ining kalibutan na gikan sa una hantod karon kita nakabaton kabaton ta og kasalanan. Na unsaon na nato? Kay nagkaingon man dito sa Roma 3:23 nga sanglit nga ang tanan nakasala ug nahilayo diha sa himaya sa Dios. Unsaon nato pag-ideya? Unsaon nato pag kunahuna nga kita maluwas ta sa ato ang mga kasalanan. Muna nga nagaingon dito sa Roma 6:23 nga nagaingon dito nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Pero mao ang kamatayon na ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Unsaon man nato nga maluwas ta aning mga kasalanan? Diha ra nga kanana ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Pero naay gaingon dito nga sa ubang na bersikulo nga sayon ra ang pag malingkawas ta ining kasalanan nato. Nga ang bayad sa sala kamatayon. Pero ang bayad sa sala kamatayon dayon ang premyo diha sa Dios nga iyang ihatag kaniya nga maluwas ta aning atong mga kasalanan. Maura diha ang pagdawat ni Ginoong Hesus nga mao ang ato ang kaluwasan nga mao'y atong mahimo nga personal nga manluluwas. Karon unsa may ato ang hunahuna karon mga igsoon? Ang atong himuon diha dawaton ra nato si Ginoong Hesus nga mo'y may personal nato nga mangluluwas kay siya ra gyud ang kaluwasan kay sa atong mga kinabuhi. Kay ang gipapili diha sa Ginoo sa Amahan duha ra gyud ang paingnan. Impierno ra gyud ug ang langit. Pero katong mutuo kaniya nga siya ang Dios nga mo'y personal niyang mangluluwas nga si Ginoong Hesus ang mutuo diha kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon og kinabuhi nga walay katapusan. Duha ra ka agianan nga gihatag sa Dios diri kanato impierno ra gyud ug langit. Gipapili ka igsoon. Asa man ka anang duha? Impierno ug ang langit. Kung adto ka sa impierno na dili na gyud ko kuan nimo diha igsoon. Muna nga kabigon kita ka igsoon. Pagbuhat gyud og pagkamatarong
ug sundon nimo ang kabubuton sa Dios nga mao si Jesus nga ato ang mangluluwas. Kung unsay balaod diha sa Dios, mao gyud sunda kay mao gyud na siya ang atong mangluluwas sa Ginoong Hesus, atong personal nga mangluluwas. Kay kung dili po kamo sunod, aw naara gyud nimo igsoon, ug di kamo sunod. Magpadayon ka sa imong kasalanan. Gusto man ka nga mulukso ka didto sa linaw nga kalayo og asupre nga mao nga nagdilaab nga kalayo og asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ang kanang gihisgutan mga igsoon nga kanang ikaduhang kamatayon, mamatay man ta sa atong lawas pero ang imong espiritu maoy mubalik na didto sa Dios. Kanang imong espiritu mao nay mga tubang sa imong kasalanan, sa imong material nga lawas. Muna ang moatubang dito sa Dios ang imuhang espiritu. Kay kung magbuhat ka og daotan, kay duha ra may gipapili sa Dios, impierno ra og langit. Kung kanang duha papilion pa desisyonon yung ka igsoon. Papilion jud ka anang duha ka agianan. Impierno og ang langit. Kung moingon ka nga dili ko gusto anang sa impierno. Kay perting pagainita, nagdilab ang kalayo, linaw nga kalayo og asupre. Nga itambog dito ang tanan nga mga tawo nga makasasala. Gusto di gyud ko ato gusto. Moingon ka igsoon. Oh, pagpili. Og asa imong pilion ana? Impierno og ang langit. Kung gusto ka og langit, sunda si Ginoong Hesus nga maoy imong personal nga mangluluwas igsoon. Og unsay balaod sa Dios? Ako tikang tambagan igsoon. Tambagan tika. Wala ang imuhang daan nga kinaiya, daan nimo nga ugali, kanang imuhang walay pagtuo sa Dios, diay na igsoon. Og sunda si Ginoong Hesus kay mao gyud na ang imuhang personal nga mangluluwas. Sunda pagpangalagad diha sa Ginoo igsoon kay mao ra gyud ato ang madawat nga wala na ta ining kalibutan kay motuo ka og sa dili og imong itugot og dili basta ang tao mamatay gyud. Kay ang atong kinabuhi susama ra sa gabon sa kabuntagon, yamog sa kabuntagon nga samtang nga mobidlisiw ang adlaw, makita sa kainit sa adlaw, mahanaw ra ang yamog ug kanang gabon. Susama ra ang kinabuhi sa tawo igsoon ni anang gabon ug kanang yamog sa kabuntagon. Mahanaw ra. Lumalabay ra ta na igsoon. Ning kalibutan na lumalabay ra. Ayaw igsuon palabya. Ayaw gipalapos sa imong tikas dunggan igsuon. Ang giingon diha sa balang kasulatan, ang gipasunod nato sa atong Dios nga Amahan, nga mao si Ginoong Hesukristo, nga mao'y atong magluluwas, mao'y nagpalansang sa krus, mao'y nagtubos kanato sa atong mga kasalanan. Si Ginoong Hesus na. Way lain nimo igsuon nga imuhang dawaton lang si Ginoong Hesus nga mao'y personal nimo nga mangluluwas nga sa panahon nga wala na ta ining kalibutan. Kay mutuo ka og sa dili. Mutugot ka og sa dili igsuon, mamatay ta. Muna diha ang ato ang ginasiguro nga kining atong espiritu nga niya sa atong lawas karon nga dili mutuo ni Ginoong Hesus nga mao'y personal nga mangluluwas kanang imuhang espiritu igsoon. Tuo ni Ginoong Hesus moabot ang panahon dili pa ulahi ang tanan igsoon. Dili pa ulahi ang tanan. Tuuhi si Ginoong Hesus nga mao ang imuhang mangluluwas. Diai ang tanan imong kasalanan og sunda si Ginoong Hesus nga mao imuhang mangluluwas igsoon. Muka na siya tinuod igsoon. Dili kini bakak tinuod ka na igsoon. Tinuod ka na.
Biyae ay mong salanan pag hinulson igsoon. Isalig sa Ginoo nga ingnon nimo, Ginoo, ni ako sa desierto nga kinabuhi karon. Ginoo, ipariha ko, Ginoo, sa usa ka kahoy nga dapdin sa sapa, nga maskin pagtik init ug unsa pa nga higayon ang mga panahon mamungara kay tungod ang imong gamot, ang akong gamot makasuyop ra og tubig dito sa kasapaan. Mga maskin unsa nga adlaw, maskin unsa nga pagkapanahonan mamunga. Busa igsoon, ayaw kana sayangi igsoon ang ako diyang gihatag nimo karong adlaw. Mao kini ang akong ipaabot kanimo igsoon sa imong kinabuhi karon nga wala pa ka diha ni Ginoong Hesus. Hingpita, lunsaya igsoon ang imong pagtuo diha sa Dios nga mao si Ginoong Hesus, nga mo'y personal nimong maluluwas, mo'y secure sa atong kinabuhi. Ang atong espiritu mutuo kag sa dili igsoon kaning atong espiritu mo'y pagahukman dito sa Dios ug unsa ang ato ang material ug unsa atong lawas kapag masasala. Muna kada igsoon. Tinud-anay kini igsoon, dili kini baka. Usa igsoon lintak na sa kabuntagon pataling hugi igsoon. Ang ipaabot diha kanimo karon lintak na sa kabuntagon. Ang pulong sa Dios dili mo labay nga kawang. Ibutang igsuon sa imong hunahuna ug sa kasing-kasing nga motuhok igsuon sa imong kauyukan bahin sa imong kinabuhi. Nga dili kini masakmit sa kaaway. Kinsa atong kaaway nakahibalo na kaigsuon. Kay ang tag-iya sa impierno mao ang Satanas. Ang tag-iya sa gingharian mao si Ginoong Jesus, Ginoong Hesukristo nga atong amahan, nga mo'y tugdanan sa tanan natong pagkinahanglan, tanan nato sa gininhawa ug so ug kinabuhi. Salamat igsuon nga dili kini mulabay nga kawang imo kining patalinghugan igsuon. Nga mao kini imong ikapaambit sa tibuok nimong pamilya, sa imong mga anak, sa imong mag-igsuon, sa imong mga ginikanan, sa imong mga kaparintihan. Isangyaw ka nimo igsuon. Samtang Ginoo igsuon nga dili pa ulahi ang tanan. Ayaw palabya ang pulong sa Dios kay nag-istorya og tinuod wala mag-istorya og bagat. Sige igsoon, salamat kaayo nga ikaw nagapatalinghob sa ining pulong nga gipaambit karon diha kanimo ning taknaa sa kabuntagon. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Gamhanan ang Dios. Why imposible sa Dios ang imong kinaiya karon igsoon. Nga diha naa pa ka sa desierto, naa pa ka sa pagpakasala. Itugyan sa Dios ang imong kinabuhi ug sundon nimo ang palaod sa Dios. Sige igsoon, salamat kayo sa imong pagpamati sa pulong sa Dios nga akong paambit mo karon ning tagnaa sa kabuntagon. Brad, sister, mga amiga, mga amigo, mga higala, mga igsoon ko diha ni Kristo. Katong igsoon nga wala pa rin ni Kristo. Salamat kay igsoon. Busa igsoon no? Samtang nga ang pulong nga gihatag karon diha sa Dios diri kanako kay akong gipaambit diha kaninyo. Atong pasalamatan ang Dios ug atong siya pasalamatan ug dayon siya ning tagnaa sa kabuntagon. Samtang nga dili pa ta magtapos igsoon no? Magpasalamat ta diha sa Dios. Dalaygon ug balaan kanamo makagagahom sa tanan o padigat Jesus. Salamat Lord sa imong mga pulong Ginoo. Nga taman sa nakabati ni ining akong pulong karon nga gikan diha kanimo Ginoo Dios. Dili kanimo labing kawang sa mga kaigsuonan nga wala pa diha kanimo Ginoo. Mo tuhop sa ilahang kaunuran Ginoo sa kauyang bahin silang kinabuhi. Mo adto sa ilahang mga kaisipan, adto sa ilahang kasing-kasing nga moto ug imuha kini Ginoo
nga sirad-an Ginoo. Imo kining silyuhan Ginoo ang imong pulong nga dili kini masakmit sa kaaway Ginoo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Himayaon ka Ginoo og among pasidunggan. Pasalamatan pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among Dios ug personal namong mangluluwas. Amen o amen.